kabayan ni Jesus giandam alang sa tanan nga nagtuman. Busa man la taw na kita samtang may kahayag pa, kay kun mangit-ngit wala na'y makapanam. Kay kun mangit-ngit wala na'y Misayo ako sa buntag sa simbahan, mga kaigsuonan o kahigalaan. Nagkumustahan ay silang tanan, ug miingon ka nako nga happy Sabbath. Ikapito kadto kaadlaw sa semana, malipayo ng tanan nga nagkaubang sa Sabado. Mga pahiyom ug mga pag-abi-abi, ug nadungog ko ilang giingon happy Sabbath. Kini pagasulion sa yutang langit nun, kauban talito ang Diyos nga dalaygon. Mga kabatanunan o kabataan, kitang tanan mo ingon happy Sabbath. Musimbat ang tanan mga kaigsuonan, awitan tang tanan ang Diyos madalalan. Magtigom tang tanan dito sa simbahan, kumusta untang tanan mga kaigsuonan. Kini pagasulion sa yutang langit nun, kauban pa nito ang Diyos na dalaygon. Mga kabatanunan o kabataan, kitang tanan mo ingon happy Sabbath. Kini pagasulion sa yutang langit nun, kauban pa nito ang Diyos na dalaygon. Mga kabatanunan o kabataan, kitang tanan mo ingon happy Sabbath. Kitang tanan mo ingon happy Sabbath. Happy Sabbath. Ang matagpulong kinabuhi anta, bisan galos ang asang napita. Ikaw adunay bagong paglaom, makaadto ta sa langit nga
Atong oras din sa AWR, 4 minutos ang nakalabay sa alas 7 sa kagabion. Ikaw andam na ba sa imong kinabuhi Sa Proverbio 14:12, nagaingon, adunay dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo, apan ang katapusan niya na mao ang dalan sa kamatayon. Gusto ba ikaw mahibalo sa matuod nga kamatuoran? Pamatia ang programa Lintunganay sa Kamatuoran. Lintunganay sa Kamatuoran. Ania ang imong kapaglaom. Dalay ko ng atong Ginoong Dios nining taknaa sa kagabion tungod kay iyang gihatag ang lugway sa atong kinabuhi. Mayong gabi Tulidohanon, mayong gabi sa mga Pilipino o mayong gabi sa tibuok nga kalibutan. Welcome sa atong programa Lintunganay sa Kamatuoran. Ani ano sa bang inyong ebanghilista makiguban kaninyo Evangelist Rusty Daguhoy. Sulod sa kauras aron sa pagpahat sa maayong balita pinaagi sa pagtuki nato sa balaan nga kasulatan gikan sa pulong sa Dios o kini magahatag kanato sa pagpalig-on o pagpauswag sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi. So nini gabi akong ginapanimbaya ang ato tanan nga mga kahigalaan makaigsunan ilabi na sa atong mga kahigalaan karon nga padayon nga nagasunod sa ato nga programa Lintunganay sa Kamatuoran ilabi na diha sa ato tagsa-tagsa ka mga puloy-anan naot nga niya katakaron sa mayong panglawas mga kapaglaom. Ay gabi sa tanan nga mga kaigalaan makaigsunan dinhi sa Dakbayan sa Toledo o sa uban nga mga kabaranggayan ilabi na diha sa barangay Sagay nga na mahimutang ang ato ang presidente sa asosasyon Brother Ronnie Mendez may gabi ini mo diha og kauban sa imong tibok nga panimalay uban usab sa imong mga kasilinganan og ilabi na usab sa atong mga kaigalaan makaigsunan nga naga subaybay sa ato nga programa diya sa mga Aurita family may gabiin hinatanan diya mga kaigalaan o makisunan ilabi na das bagdok akong igsuon mga Benitez family may gabiin mo diya day sa akong igsuon si Antonia o kauban siya mga kabataan o ilabi na usab ngadto sa ato nga mga pinalangga nga mga kaigalaan diya sa mga Ortiga family may gabiin yung tanan o ilabi na usab ngadto sa atong mga kaigsuonan diya sa barangay Anupog Pinamungahan may gabiin yung tanan diya mga kapaglaom sa mga Kabanti family ngadto sa mga Bilasurda family o diha sa mga kaigsuonan nato sa mga Lastimoso family labi na ngadto ni Brother Leno Lastimoso uban siyang tibok nga panimalay Brother Windel o sa tibuok usab nila nga mga mahal sa kinabuhi maayong gabi kaniyong tanan o niya may gabi usab ngadto sa atong mga pinalangga nga magkalaan makaigsuonan dinha sa Awihaw atong mga kaigsuonan nga nagasunod sa atong programa ilabi na sa mga Kanyete family og sa mga Mag-aso family may gabiin yung tanan diha og ilabi na usab sa mga Jorpo family Brother Buging og Sister Basilia Jorpo kauban siya mga kabataan mayong gabiin yung tanan diha og ngadto usab sa ato nga mga kaigsuonan diha sa Mulabi especially ngadto sa mga Binigay family, Brother Tony Binigay, may gabi ini mo diha. Kauban si mga mahal sa kinabuhi karon nga naga pahilo na diha sa inyong puloy-anan. Uban usab sa atong tanan nga makaigsuonan nga nagasunod niini dinhi sa Magdugo, Toledo City. Ilabi na sa atong mga kapaglaom diha sa mga Susano family, may gabi ini yung tanan diha. O ilabi na sab ngadto sa atong mga kaigsuonan diha sa Media 11 diha sa Sitio Pandong Bato may gabi inyong tanan diha mga kapaglaom. O ilabi na sab sa atong mga kaigsuonan o mga kaigalaan nga nagasubaybay ni atong programa diha sa Lutopan, Cantabaco o ilabi na sab didto sa Sudlon paingon sa Tungkay may gabi inyong tanan diha. Pangamihan, may gabi sa tanan taga Pangamihan, Barangay Kasoy o ilabi na usab diha sa Captain Claudio, may gabi sa tanan taga Captain Claudio, ilabi na din sa Dumlog
Maayong gabi ninyo og ilabi na usab diya sa Tubigag Manok, Asturias og sa Tuburan. Ako moingon mga kapaglaom nga dili mo nako mahinganlan tanan inyong mga barangay apan nini nga gabi mag-uban ta sulod sa usa ka oras sa tibuok nga kalibutan kun doon na lang mo'y mga gadget diha, doon na mo'y mga signal sa internet. Hinumduman na to nga makita ninyo ang ato ang programa Lintunganay sa Kamatuoran pinaagi sa paglag-on sa inyong mga Facebook sa ato nga Facebook feeds Lintunganay sa Kamatuoran or EWR. Makita ta mga pinalangga nga mga higala o mga kaigsunan. Unya katong atong mga higala karon nga gusto sa mong paabot sa ilaha nga mga greetings pinaagi sa padangat ngadto sa ato mga mahal sa kinabuhi, mga higala nato ngadto sa lagyo nga lugar. Pwede niyo i-text ang inyong mga greetings pinaagi sa atong text line. Atong text line 0975-844-945. Mao na siyang ato ang numero nga pwede ninyo ipadangat ang inyong mga greetings, ang inyong mga pangutana o komentaryo mahitungod sa atong pagkahisgutan karon nga gabi. Sa dili pa kita mo padayon nga tusunahan, ako mong gidapit sa pagpakiguban alang sa atong pagampo, magampo ta. Dios nga makagagahom nining taknaa sa gabion, salamat sa imong pagkamaayo nga gihatag kanamo. Nining orasa hamon na usab pahimuslan ang higayon nga samtang karon kami magapadayon sa pagpahat sa maayong balita, sa mga mensahe, sa imong mga pulong sa kaluwasan nga imong gitanyag sa matag usa kanamo. Ginoo among gihangyo ikaw sa pagbukas sa among tagsa-tagsa kamang kasing-kasing sa among mga salabutan nga ang mga mensahe nga among usaw-an karon magahatod kanamo ngadto sa pagdaog sa kinabuhing dayon pinaagi sa pagsabot namo niini nga lunsay pinaagi sa giya sa balaang espiritu nining orasa ang tanan Ginoo among gitugyan diha kanimo ug pasaylo among mga sala dawaton namo kining tanan pinaagi sa ngalan ug gahom ni Hesus nga among bugtong manluluwas. Amen. Buyno mga kapaglaom nining gabi sa pagpadayon o sa kaawit nga atong patalinghugan alang kanatong tanan nga atong idalit ngadto sa atong tanan nga mga suki nga mga tigpaminaw dinhi sa EWR.
Ang awit nga atong napatalinghugan mga kapaglaom, maghatag ka natog kadasig. Kuntuan atas langit. Jesus, ikaw sa langit ko. So atong ginapanimbaya balik ang ato nga mga higala karon nga gabi dinhi sa atong nag-follow sa ato ang program. Ako mong gihangyo mga kapaglaom nga ato ning ipahat ang ato ang program nini nga gabi atong i-share ngadto sa atong mga kapaglaom nga nagasunod sa atong programa. Dumura og hinay-hinay atong internet karon apan ako nagalaom nga pinaagi sa ato ang pag share sa atong program, like, share nato ni ato ning masaw-an alang sa matag usa kanato. May gabi ngadto ni Ma'am Fee Bacalian is watching you. Okay, may gabi ini mo diya, Ma'am. Og ilabi na sab ngadto ni magwala-wala man ni. Okay. Deben Ali Hinio. May gabi siya may gabi kapaglaom, may gabi usab. Wa ko kabalog asa mo dapita karon na. Kaya tanas monitor na to. Atong mga kapaglaom nga nagsunod sa programa, mga to ni Bader Rini kag Hinubia. Maayong gabi kapaglaom Rusty, nagapamati kami sa imo with my wife. Okay, kauban siyang asawa. Mary Joy Tolentino Hinubia. Ari kami di sa Don Salvador. Benedicto Negros Occidental. May gabi sa atong mga kapaglaom diya sa Don Salvador. Labi na diya sa Don Benedicto. May gabi yung tanan diha. Mga kapaglaom. Matod pa ni Ma'am Fee Bacalian. Good evening kapaglaom. Rusty watching from Daguhoy, Bohol. May gabi tanan taga Bohol. Mga bulanon. Ilabi na sa mga kapaglaom na to diha nga nagasubaybay sa programa. Ang ato nga mga ibanghilista nga nagasunod ni ining atong programa. Aniya si Ginalyn Caparida, may gabi ini mo diha. O kang Bigston, may gabi usab. Ngadto kang Kia Joy, Bulak si Ramere Linihan, Rosemary Linihan diya sa Daudos. May gabiin yung tanan diya mga kapaglaom. Pasensya lang yun mo gamay sa akong pananaw karon kay medyo murag blurred ni mga kapaglaom atong pananaw. Kay wa ta kaon o kana ang carrots. Amo na nga murag di kayo hayag atong tinanawan. Pasensya lang gyud mo. Ang mga pinili atong hisgutan ni karon pila ka gutlo atong suhito mga kapaglaom dinhi sa ato ang programa. Now, ako mong gidasig nga ato ning ipasa ang ato nga live sa FB ngadto sa atong mga higala nga nagasunod sa atong programa. Ilabi na sa inyong mga mahal sa kinabuhi mga kapaglaom nga di gyud nato na malikayan nga usahay naa gyud na nato ang panaglagyo. Di mi na malikayan tungod sa mga panginahanglan, pangitag panginabuhi, usahay layo ta mga kapaglaom usa pinagi lang sa mga programa nga atong ginamugna dinhi sa kahanginan o pinaagi usab sa mga gadget nato nga ato karon nga gipanggamit, pwede na ta nga pangumustahay usag-usa ngadto sa ato nga mga higala. Pinaagi lang sad sa ato ang mga kahimanan din ang atong text line inyo ginang magamit kadtong walay Facebook, namoy kuanda cellphone, gamitan ninyo ning text line na to 0975-844-945. Mo na siyang atong text line nga pwede niyo ipaabot ang inyong mga pagpangumusta sa inyong mga mahal sa kinabuhi o ilabi na usab
sa inyohang mga higala nga tuwa sa lagyo-lagyo. Kana kon ang inyohang gigamit nga mga cellphone, katula mga keypad nga cellphone, pwede ninyo ipaabot ang inyohang mga pagpangumusta. Although wa mo pod mo'y mga load na amoy mga Facebook pero wa mo'y load, mga kapaglaom, pwede ra pod mo maka-text atong numero ato ng tagag pagtagad. May gabi ngadto ni Rister June Hulaton. Maayong gabi kapaglaom Rusty watching from Barangay Kudkud. Asa maning Kudkud? Dito ni sa Kanlaon siguro. Basta dito ni Negros nga bahin, kining Kudkud. Mga kapaglaom, may gabi tanan taga Escalante og sa Tubuso, may gabi diha sa Barangay Pantaw, may gabi tanan taga Pantaw atong mga kaigsuonan diha. Labi na sa mga Kabalkinto family, may gabiin yung tanan diha og sa mga Lagnason family. Ilabi na nga to sa ato nga mga higala nga nagasubaybay sa atong programa matag karon og unya mga kapaglaw. So, taas-taas atong oras no. Unya akong panimbaya ang atong mga igsoon diha sa Gihulgan. May gabi tanan taga Gihulgan, ilabi na diha sa Bulado. Ngadto sa mga Tokero family o sa mga Bindanilio family, Akabo family, may gabi inyong tanan diha. Kamo sayod ko nga nagasunod gyud mo matag karon og unya sa atong programa og ang inyong mga radyo pakusgi na ninyo mga kapaglaom. May gabi usab ngadto ni Roland Refonte diya sa Barangay Liki. Siya mayong gabi Brad sa Liki ni. Okay. Aning ilang Liki karon sige ra man ginig bisan pag magtinguan nig tamas ginhawa Liki ra gyapon na ila barangay diya. Pero nindot na ilang barangay diya kay overlooking o niya kung imuhang suruyon malingaw gyud ka mga kapaglaom. Daghan dito mga prutas na po dito mga lagutmon. May gabiin yung tanan diha mga Refonte family atong mga nagsunod sa atong programa. May gabi usab ngadto ni Brother Renato Cabusas diha sa Sitio Fansel, Barangay Captain Claudio. Og sa tanan taga Talavera may gabiin yung tanan diha og sa ato nga mga ebanghilista karon nga nasangi. May gabiin ninyo diha Brother Alan Alferez, Brother Tuto Lumahang o ngadto ni Brother Arthur Itzabis, may gabiin yung tanan diha. O kauban sa atong mga pinalangga nga mga magbubuhat dito sa Buanoy Balamban sa kay Brother Bini Arellano o ngadto usab ni Ilardi Orieta. May gabiin yung tanan diha mga kapaglaom. Nini nga gabi ato nga subaybayan ang ato ang programa matag karon og unya mga kapaglaom. So padayon ta alang sa atong pag hisgot nini nga importante nga bahin sa atong programa. Now adtong Domingo mga kapaglaom, mga ilang kog dispensa sa kini ang atong mga tigpaminawan nga medyo murag dunay kabugaton nga gipas-an ang ato nga mga higala in town nga kini ang dili maayo pud ang ilang reaksyon sa mga nabautismuhan. Di man gid maayo ang ilang reaksyon kay ila namang gina-judge nga di na gid maluwas. Kay mantud pa sa iyang mensahe diri sa suod mami nga higala akong mga amigong mga yaw-yawi, ingon pa niya nga siguro na ba nang maluwas ng gipangbautismuhan? Basin impierno ra gyud padulngan ana. Unya kuyog mo lisura pod ana mga kapaglaom. Muna nga mga ilang kong dispensa nga bugat-bugat yun kay ato magunahisgutan nga kadtong tanang nakadawat sa bautismo siguro gyud nila ang langit. Siguro na ang langit. Kay matod pa sa Lucas 10:20. Ayaw ninyong ikalipay nga ang mga espiritu inyong
gidaog. Apan ikalipay hinuon ninyo nga inyong mga pangalan na sulat dito sa langit. Salmo 69:28 hingon si Salmista David nga ayaw sila lista, ayaw sila isulat ang ilang mga pangalan kuyog sa mga dautan. Ayaw itipon. Okay, di man itipon, si parit siya. Kaya si parit man tuwas langit, ang mga dautan, ang ilang mga pangalan gipapas dito sa langit. Nganong nahimos lang dautan mga kapaglaom, tungod kay ilang gisalikway ang kamatuoran sa balaang kasulatan. No? Nganong ingo ko mong gisalikway ang kamatuoran sa balaang kasulatan, Juan 17:17, balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Perting kamatuoran na gyud mga kapaglaom. Muna nga alang sa matag usa kanato, kung maminaw lang kita sa balaang kasulatan, minaw lang kita sa mga gisulti sa ato nga mga ebanghilista, makapupo ta mga kapaglaom og mga maayong pagtulunan, ilabi na usab makakaplag ta sa insakto nga kamatuoran. Tungod kay ang kamatuoran muhatod kana kanato ngadto sa pagdaog sa kinabuhi nga walay katapusan. Mga ilang kong dispensa nga medyo atong internet mura og hinay-hinay man pero ato lang paning kamutan gyud nga makapadayon ra gyud ta, dili mahimong babag ang mga kagamitan sa atong labay sa mensahe mga kapaglaom alang kanatong tanan, no? So naglibog na ko ani akong cellphone kay magbuot-buot ra mag-iyaha. Ato kaning klarohon be. Sagdan na to siya diha. Iyaha po ng pagbuot. Iyaha gining pagbuot, di gini ato iya ginang pagbuot. Sagdan na to siya makadali lang. Now, atong ginahisgutan nga ang mga nabautismuhan, klaro gyud nga adto sila sa langit. Kay ila man gidawat si Kristo nga mahimong manluluwas sa kinabuhi. Gani ang Juan 1:12 nag-ingon, sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo kaniya og midawat sa iyahang ngalan, siya naghatag og kagahom nga sila mahimong mga anak sa Dios. But pasabot mga anak na sa Ginoo sa panahon nga gidawat ang santos nga bautismo mga kapaglaom. Og tungod niya na ang mensahe alang sa matag usa kanato, naghatag kanato og kasiguruhan nga ang langit nga gitagana sa Dios alang kanimog alang kanako, sa diha nga imo lang yung dawaton ang atong Ginoo, siguro gyud nga makaangkon ta ni anang saad sa Dios kinabuhi nga walay katapusan. Daan palagi ko ani ako nga cellphone murag maugi magbuot sa tanan. Ato lang gini siya pasagdan hantod asa ni siya kutob magbuot mga kapaglaom. Okay. Ato tan-awon sa atong monitor og ato gini nga recognize ang ato nga mga higala nga nagsunod karon na Jeffrey Cantos sa Riquero. Naa diha atong makita no, na dinhi si Jeffrey Cantos Riquero. Maayong gabi Brad from Alpaco. Okay, may gabi tanan taga Alpaco. Ato ning basahong mensahe sa ato ang Pastor Dwayne Murphy Clavis. Siya maayong gabi mga kapaglaom, especially sa atong mga missionaries sa EWR nga naminaw karon sa atong programa lintunganay sa kamatuoran og sa mga taga-sitio si Paway mayong pagpaminaw. May pagpaminaw di ay sa mga
taga Sipaway dinhi sa may Sibico nga bahin dapit sa atong dakbayan sa Toledo. Luyo ni siya sa usa sa ato nga mga dagkong tindahan atong mall diha. May gabiin yung tanan diha mga kapaglaom. So padayon ta sa paghisgot. Karon nga gabi atong hisgutan ang usa sa ato nga suhito nga nagakanayon ang mga pinili giandaman og balay didto sa langit. Say, ang mga pinili giandaman og balay didto sa langit. Ato ning hisgutan mga kapaglaom tungod kay matod pa ni ining libro ato tanawon Juan 14 versikulo 1 2 og 3 apan sa dili pa ang libro ni San Pablo nag-ingon 2 Corinto 12:3 ug ako nasayod nga kining tawhana gisakgaw dala ngadto sa paraiso. Ang paraiso mga kapaglaom tuas langit na. Kay tuwa man sa langit ang giingon ni Juan nga atong usa sa magsusulat sa balaan nga kasulatan kini si Juan sa 14 versikulo 6 ingon siya nga si Jesus mitubag kaniya. Ako moong dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi walay bisan kinsa nga makaadto sa Amahan gawas kun moagi kun pinaagi kanako. Muni atong gisgutan usa sa mga teksto mga kapaglaom ni adtong Domingo nya akong ginaingon kun ang Adventista kun ang mga SDA kun Sabadista ginatumbok man sa atong mga higala nga way kamatuoran, ang nagtumbok niini nga way kamatuoran medyo muraog ni samot nga wa gyoy kamatuoran kay sa giingon dinhi sa Juan 14 versikulo 6 si Jesus mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Way makaadto sa Amahan kundi ta moagi kaniya. Ang dako nga problema tungod kay si Jesus dili naman Jesus ang mabasa nila diha sa Biblia. Ang ilang gipangalan hinuon kabayo man. Una dakong pasipala mga kapaglaom. Nalisod nato kini ang itandi kini nga bersikulo dinhi sa mga katawhan sa Dios tungod kay makita nimo nga na ang kamatuoran. Apan sa nagtumbok niini makita nimo nga layo gyud sa kamatuoran. Layo gyud sa kamatuoran. So ang balaan nga kasulatan kung atong basahon ang Juan kapitulo Juan kapitulo 14 1 ug 2. Ako lang ning basahon mga kapaglaom gisgutan dinhi ang Juan kapitulo 14 1 bersikulo 2 ug 3. 14 1 2 ug 3. Nag-ingon ang balaang kasulatan dili matod pa dinhi kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing. Nawa gitay kaguol. Kung ato nang nadawat ang bautismo, di na ta maguol. Samot na tang di maguol tungod kay nag-ingon siya. Matod pa dinhi kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing. Sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Bersikulo 2 na ingon, sa balay sa kong Amahan adnaay daghang puloy-anan. Kung dili pa moingon ako kaninyo nga muadto ako aron sa pag-andam og lunaa lang kaninyo.
og sa mahiadto na ako makaandam naglunaalang kaninyo, muanhi ako pag-usab og pagadawaton ko kamo, nganhi uban kanako aron nga diin gani ako atua usab kamo. Mao ni gisulti ni San Juan mga kapaglaom. Nga matod pa ni Ginoong Hesus, dili gyud angay ikaguol sa atong kasing-kasing. Gikinahanglan nga doon na kay pagsalig. Dili lang sa atong kaugalingon, kundili may pagsalig yuta ngadto sa atong Dios ug sa iyang anak nga si Jesucristo. Aron ang tanan makabaton sa kinabuhi o ang tanan maka-angkon ni anang balay. Yun siya sa balay kung amanto ay daghang puy-anan dito. Mingon gyud ko ninyo nga moadto ko og mag-andam lunaalang kaninyo. Og tuan ako dito, makaandam naglunaalang kaninyo. Ang ingon ni Ginoong Hesus, muanhi siya pag-usab og iya tang kuhaon og asa siya, ingon ang Dios, tua usab kita. Busa ikaw og ako mga kapaglaom, giandaman og balay didto sa langit. Na nga ato siguruhon, kining giandam nga puloy-anan sa langit, ato gyud na siyang mapuy-an. Ha? Niya si Titing Mulato diha sa Minglanilla. Maing gabi ini mo diha kating diha sa Minglanilla. Stubod Minglanilla, nani sila diha sa Minglanilla. Okay. Ato'y padayon mga kapaglaom. Ang Dios nagsulti siya nga ang usa ka tawo gisakgaw ngadto sa paraiso. Sumala sa 2 Corinto 12 versikulo 13. O niya, si Ginoong Hesus nagsulti siya nga muagi ta niya. Ang atong pag-agi niya mao ang atong pagtuo ug pagsunod sumala sa iyahang sumbanan nga iyahang gipa sundan sa matag usa kanato. Muna nga ato gyud pamalandungan sa makadaghan mga kapaglaom nga kini nga gihatag sa Dios matag usa kanato. Usa ka butang nga dili tiaw-tiaw. Ang pinadayag 21 versikulo 2 nag-ingon dinhi, og nakita ko ang balaang syudad, gitawag siyag bag-ong Jerusalem. Wow, pagkanindot no? Ang paraiso nga pangalan nga tua sa langit, gihinganlan og bag-o nga Jerusalem. Ug matud panining maong libro, kini manaog kay syudad mangguni siya mga kapaglaom, dili mangguni siya ingon nga kini ang dili syudad, inaog yun ni. Kay anhi man ipahiluna sa yuta, apan mahurot usa ang usa ka libo ka tuig. Mahuman usa ang usa ka libo ka tuig, ay hani ipakanaog. Gisgutan gid dinhi nga ang bag-ong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios, gitagana maingon sa usa ka pangasawunon nga gidendayanan alang sa iyahang pamanhonon. Ug matud pa, kini adunay dako og mahabog nga paril nga may napulog duha ka mga pultahan, og sa pultahan ana ay napulog duha ka mga manulunda, og diha sa mga pultahan nasulat ang mga ngalan sa napulog duha ka mga banay sa Israel. Versikulo 13 ingon, sa sidlakan may tulo, amihanan may tulo, sa kasadpan may tulo, ug sa habagatan may tulo. But pasabot 12 gyud ka mga pultahan. Unya ang paril hinimo, ang paril sa syudad may napulog duha ka mga sukaranan, og kanila diha ang mga ngalan sa napulog duha ka mga apostoles.
sa kordero. Sa bersikulo 15 ningon, og ang nakigsulti kanako may barahan nga bulawan aron isukod sa siyudad og sa mga pultahan og sa mga paril. Grabe yan. Gisukod. Ang Juan 14, 1:1, 2 ug 3, ingon si Hesus nga muadto ko didto sa balay sa akong amahan. Kay mag-andam ko puloy-anan. But pasabot, tuanay balay, ang ato na lang didto nga lawak, puy-anan. Puy-anan, sulod sa usa ka libo ka tuig. Imo nang mabasa diha sa libros pinadayag. Maayong gabi ngadto ni Ivan Mer Canelio, siya maayong gabi kapag laong raste. Okay. Maayong gabi usab ni ato listing ni gikan sa asam ni Buanoy siguro siya. O niya ngadto ni Ma'am Iket Albufera Tapiri. Good evening, naani siya sa Pandong Bato. Diha sa sitio Pandong Bato. Maayong gabi sa tanan taga Pandong Bato. Good evening kapag laom, maayong gabi usab nimo diha ma'am. Nagsunod sa atong programa. Mga ko dispensa nga wajud ko kasunod ani ako ang sa kuan kay tungod kay ako ang karong cellphone medyo mura og gisapot mga kapaglaom. I don't know og unsay gisaputan na niya kay wa man mi magsabot anis balay pagikan nga magsapot ni siya karon. Okay. Ato lang ni siyang tan-aw nganong nagsapot na siya mga kapaglaom. Okay. Gisukod ang syudad. Ang balay nga giandam sa atong amahan alang sa mga nabautismuhan na. Kay siguro mo makadtog langit ang nabautismuhan god lahi man tong giingon sa Mateo 23:15. Maglabang-labang kas kadagatan og magdani kag mga tao. Kung imong danihon ang mga tao, imong kabigon sa dili kamatuoran, impierno labas ana. Mo na nga atong kabigon ngadto sa kamatuoran. Unsay kamatuoran? Pulong sa Dios. Juan 17:17. Unya ang kasuguan, kamatuoran. Munang tuman tagsugo. Dili kay tuman daw tagsugo apan ang ikatulong sugo nga maong pagpasipala paggamit sa ngalan sa pagpasipala alisod man na siya nga ato na nung gamito na kay kita ra po'y gasupak na. O gisukod ang syudad mga kapaglaom, grabing dakuha. Matod pa dinhi nga 2,400 ka kilometro kwadrado. Parehas yang gitason, parehas sa iyang gilapdon. Una ang sukod sa syudad. O niya ang mga paril ni ini gihimo sa mga matang sa mga hamiling bato. May haspe, may hasinto, diha daghana nga mga batong hamili ang gigamit sa Dios sa pagbuhat didto sa syudad. Nay Calcedonia, naapoy Esmeralda, o niya naapoy Sardonica, Cornalina, Crisolito, ni apoy kini ang Tupasyo, o niya napoy Crisopraso, na usab Jacinto, o niya ang katapusan ang ikadusi Amatista. Dusi na kaklaseng hamiling bato. O niya ang matagpultahan, kuyaw kaayo kay karon pa ko nakasinati nga gihulagway gis bala ang kasulatan ba nga ang matagpultahan sa ibabaw gibutangag tag sa ka mga mutya. Mahisgo tag mutya mga kapaglaom, grabe mo gina siya ka ninduta kay mutya gud. Kana di ang uban nga gusto mo angko na ng mutya sa saging tindok, sige nga dito tungod sa puso sa saging unya. May mga langgam nga muagi nga mangiti adto yung taon silang baba malunod mga kapaglaom na say makakatawa ta tungod kay dili mao ang paghandom sa pag-angkon sa mga mutya.
Unya, dunay mga butang dito nga kanang makapainteres sa tao ato ni tanawon kay basin og mainteres ta ani adto ta dito. Unya kung naghuna-huna ta karon nga di gyud ta malangit. Unya mainteres ta ani mausab lang itong huna-huna. Sirit na dito para langit unya. Ato ning isigutan. Ingon siya dinhi sa pinadayag 22 unog 2 unya iyahang gipakita kanako ang suba sa tubig nga nagahatag sa kinabuhi nga matinaw murag kristal nga nagagula gikan sa trono sa Dios ug sa trono sa Kordero. Unya latas sa kadalanan, taliwala sa syudad, usab sa masigadaplin naa dito sa suba, daplin sa suba ang kahoy nga naghatag sa kinabuhi. Kahoy ha, naghatag sa kinabuhi. Unya ang mga dahon ini tambal, tanang sakit. Masakit pa ba yung tao dito na may tambal? Ato nang mahisgutan niya, pipila ka magutlo unsa mga sakita ang tambalan ni ana. Og unya ang maong kahoy mga kapaglaom, mamunga siya og 12 ka klaseng bunga kada bulan. Murag maka-imagine ta ba nga ang tambis mamungingi sa santol, bayabas, o niya may mga apple, doon na pa'y mga strawberry, kining strawberry, pero ba ning humutang strawberry, durian, o baho sa durian, pero lami man kayo na. Na dito, 12 ka klaseng bunga sa kahoy nga mubunga kada bulan. Og dito ang atong kauban nga kahayag sumala sa 22:5 mauna ang himaya sa atong Dios. Manag di kita moadto dito, di ta kakita sa atong Dios. Nganuman anhiraman ta sa yuta. Unya dito wa na po'y paghilak. Ingon sa pinadayag 21:4 dinhi ta mamalandong mga kapaglaom. 21:4 nag-ingon, ug iyang pagapahiran ang tanang luha. Gikan sa ilang mga mata, ug ang kamatayon wala na, ug wala na usab unyay pagminatay pa ni paghilak ni kasakit kay ang unang mga butang nangagi na. Usa ka awit alang kanatong tanan mga kapaglaom, nga atong ipaandam sa ato ang partner karon nga gabi. Kung ready na atong ihatag ang awit ngadto sa ato mga higala nini nga gabi nga nagpaminaw. May adlaw nga ikaw mupati kaluya ang tanan sa walay paglaom. Apan dunay usa nga muhatag kanimo kali unsa ayaw biyayas ni Jesus, may kangingin sa libang kapuntagon. Ayaw biyayas ni Jesus, ayaw biyayas padayon na. Kining kalibutan dili na mulungtad ang tanan sala mahanan ang gayud Mga kapaglaom nini nga gabi, akong mga igdispensa alang matag usa ka nato nga ang ato musika ato kontrolon kay gusto nako nga i-recognize ang ato tanan nga mga higala karon nga nagsunod sa atong programa. Akong ginapangumusta ang atong mga kaigsuonan diha sa Tubyag Manok, sa mga Swansing family o ngadto sa mga Paler family.
na mga kabalyero family niya. May gabi ninyo. Yes, tubigag manok. O gilabi ng sab ngadto sa atong mga higala na padayon na nagasunod sa atong programa. Mga chong family diha sa Asturias, may gabi ini yung tanan diha. O gilabi ng sab ngadto sa mga tamusa. May gabi o sa ato nga mga kaigsunan dias tuburan. May gabi ini yung tanan diha mga kapaglaom. Dias tuburan. Ilabi na nga to sa Barangay 2 sa mga Ibo family. May gabi o sa tanan nga mga higala na to sa mga Gama family. May gabi yung tanan diha. Nining gabi mga kapaglaom ako laom nga ang may panglawas atong nabatnan. Mao katong awit nga atong napatalinghugan karon nga gabi. So padayon ta mga kapaglaom sa paghisgot sa mga importante nga butang, importante nga bahin diha sa balaan nga kasulatan. Ang pinadayag 21:4 ato ning pamalandungan nga unya sa tuan atas langit sud sa kalibo ka tuig man na. Sa kalibo ka tuig mo man na siya ang atong pagbakasyon sa langit. Diin gaandam ang Dios og puloy-anan sa mga tawo nga nabautismuhan na niya nagmatinumanon dili magmasinupakon. Nagbantay adlaw ipapahulay. Ato lang gining klarohon, nagbantay adlaw ipapahulay. Agtuman sa balaod kay human naman ta niya gi luwas pinaagi sa dugo ni Kristo. Nya tuman na lang ta mo ni resulta sa atong pagkalinuwas ang pagkamatinumanon. Nya di na pud ta manghaon og dulumtanan ana nga panahon tungod kay ang Dios nagpili man kanato. Sa kayam tang gipili, di kita mangaon anang mga dulumtanan. Na nga ang pinadayag 21:4 sa katapusan natong hilak. Kano di man ta mo hilak mga kapaglaom nga didto sa langit. Sudso sa kalibo ka tuig malimot ka tungod sa kanindot sa langit. Limot yu ka. Di ka kahinumdum. Apan inighuman sa usa ka libo ka tuig igpakanaog nas bag-ong Jerusalem kay ang tanan nga mga dautan banhawon man. Mao man naka problema kay banhawon mo pod ang tanang mga dautan. Ingon sa libro sa Juan 5:29. Dihang ikaduhang pagkabanhaw alang niadtong na nagbuhat og mga mangilad sila mabanhaw o paingon sila dito sa silot. Inigdungaw nato kay ang puloy-anan nga gihimos Ginoo sa mga matarong, sa mga nabautismuhan, sa nagmatinumanon, ato lang yung i-general kanang mga tao nga nagsunod gyud sa kabubuton sa Dios. Tuwa naman ta dito, ang mahitabo mga kapaglaom, pag naog niya na bagong Jerusalem, makita nato ang naasgawas. Kay matinaw gud murag bildo. Tinaw murag kristal. Grabe gyud ang gihulagway ni Juan diha sa libros pinadayag. Og sa diha nga imong makita ang imong higala. Higala nimo, makita nimo. Dito na ang kini ang subo kay makapamalandong man ta nga ako man ang hinatagan ang akong higala untao pero wa man gid ka bag-o siyang kaugalingon wa gid ka kuyog nako dinhi taon o niya liraw-liraw imong mata sunod nimong makita ang imong igsuon sa unod hilak na pug ka guol ta o niya liraw-liraw si imong mata sunod nimong makita ang imong mahal sa kinabuhi posible asawa or bana ug ang pinakabugat mga kapaglaom kun usa sa atong anak
atong makita nga naa waiting na para sa kalayo gikan sa langit. Sakit kayo na pamalandungan mga kapaglaom. Muna ang atong pamalandungan ning maong bersikulo. Kay human ra baanin atog hilak, diha na pahiran sa Ginoo ang ato nga mga luha. Ug matod pa dinhi nga human mapahiran sa Dios ang atong mga luha, mawala na ang kamatayon. Unya, wa na say pagminatay, wa na'y paghilak, wa na'y kasakit, kay ang unang mga butang mulabay na siya. Unya pata mamalandong anig tuan atas langit. Di na to madala atong pamilya mga kapaglaom, perting luuya. Muna nga, ang gitudlo sa balaang kasulatan atong sundon. Nagtudlo man siya nga ang Hesus sumala sa pagpangalan sa anghel sa bata nga diha pasabakan sa inahan nga si Maria, niingon ang anghel ug kining bata pagatawgon nganlan og Hesus, but pasabot Hesus manluluwas. Naunsa man nga naamon po'y nagtuon sa Biblia, dugay Grigo, Hebro pinulungan na kabayo na mahinoon si Ginoo Hesus. Perting lisura mga kapaglaom. Muna nga, atong pamalandungan. Ay basin unya nga, sa atong pagpanudlo, daghan ang dili malangit. Tudloan sila. Unsa may giingos balang kasulatan pagtudlo. Mateo 28:19, panglakaw kamo. Himuang tinunan ang mga katawhan. Nya bautismuhan sila sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu. Ang problema lang kay kining ubang mga tawo nga nagtuon sa balaang kasulatan, labi na ang ako mga higalang yaw-yaw wala nay wala nay anak. Wala na po'y espiritu. Murag nahug na usa na lang yun ang Dios, one God. Pero naa ang tulo ka persona sa usa ka Dios, usa ka gahom. Pareha ang ilang gahom, pero doon alay persona. Kay ang anak, persona siya tungod kay iyang lukaton ang sala sa mga tao sa kalibutan. Ang espiritu, apoy persona, kay mupahinumdum po na siya sa mga tao. Mupahinumdum, baka na murag konsensya. Ang Amahan, siguro na. Ito pabot-pasabot nga kining tulo sa usa ka Dios, apan sukwahi ang hunahuna sa uban, kay wala na'y anak, wala na'y espiritu. Kay ang pag-ila nila sa anak, ang uban nag-ila nga si Kristo tao. Ang uban sad nag-ila nga si Jesus kabayo. Ang uban sad nag-ila nga si Jesus gamay nga Dios o gawas nga gamay nga Dios, propeta ra pod sa ilang pag-ila. Di man na mao ang gitudlos balaang kasulatan mga kapaglaom sa atong pamalandungan. Tungod kay kaluwasan ang nakataya nato diha mga kapaglaom niya nang mao nga mga bersikulo sa Biblia. Unya, ang langit, wa nagi lubong-lubong pa. Wa na may mamatay. Di na punta mo atong simenteryo. Nya wa na po'y mga masakiton, ingon sa Isaias 33:24. Ingon ang mga mulupyo dito nga di na kumubati og sakit. O niya, ang katawhan sa Dios magpuyo ni ini nga pinasaylo na sa ilang mga kasalanan. Abon di na masakit kay wa na may sala. Di na pud maguol kay nganong di man maguol. Naa mabulawan sa atong gitumban mga kapaglaom. Pero kay di man ta kawatan nga makaadtos langit, di na pud ta manghilabot anang mga bulawan. Pero dinhi pa na siguro
O niya 35 Gs Isayas ingon sila makadawat sa kasadya og kalipay og ang kasubo og ang pagpanghupaw mga wagtang. Wala na, di na ta magsige panghay-hay pa sa tong kaugalingon nga naman. May naman atong kahimtang. Versikulo 5 sa 35 Isayas unya ang mga mata sa mga buta, mga buka ug ang mga igdulungog sa mga bungol makadungog na og unya ang mga taong piang mulukso sa mas lagsaw ug ang mga dila sa amang mag-awit. Ang dahon sa kahoy mga kapaglaom nahimong tambal. Sa may tambalan tanang sakit. Kani ang kabungol sa tao nga amang ug bungol kuyog mangyud na mga kapaglaom. Di na madag opera-operas doktor oy. Di pud madag transplant no muna nga ang dila sa amang yun na siya di na siya kalitok bisan pag unsaon na nga tambalan na siya unya labaw sa tanan kining bunga og resulta sa sala sa tao hinungdan nga ang atong mga panagway kalanrakas lang. Matod pa sa akong amigo, na ay munadto, na ay munari, na ay munanha. Kalanrakas mga kapaglaom. Muna nga lisod. Busa, tungod niya na, ang mao nga bersikulo, naghatag ka na to og dako nga pagtulunan sa atong pagkinabuhi nining kalibutan. Unya, kinsa kay pasudlon dito no? Ato tanaw kinsa pasudlon dito. Kay lisod man sa naog magbuot-buot tag-adto dito. Kinsa maning ato ko na tanawon monitor. Kinsa ning atong mga higala nga naaron din niya. Merson paliw pa po gamay. Kesa ni Merson de la Serna. Nagsunod sila sa programa karon nga gabi usab. Anya atong mga kapaglaom nga ang Jennifer Encarnacion, Rose Cordisar og si Epifanio na doon sa diha sa Sudlon. Na nila pingganon karon ngadto ni Ivan Mer og ni Nathaniel Ilocero Jr. og ni Maricel Mag-aso diya sa Sitio Mohon, Barangay Awihaw. O niya ngadto ni Nathaniel o ngadto ni Alyunakiri Daguhoy ka naa sila kauban nato karon. Mr. John Hulaton. Ana sila nag-uban sila nato karong na gabi. Kinsay pasudlon dito mga kapaglaom ato ning tan-awon, kinsay pasudlon dito. Mayroon ta dispensa nga medyo murag dilatar tagamay sa panahon. Ingon pa dinhi dili ang tanang mag-ingon kanako Ginoo sumala sa Mateo City 21. Muna nga di ginagarantiya ang pagsigig yawit sa ngalan sa Ginoo. Kay kasagaras mga tao nagyawit gis ngalan sa Ginoo kanang hapit madalinas. Ginoo in town. Ginoo ko. Sige lang tawag ngalan sa Ginoo siya. Dili tanan magtawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kun dili ang nagtuman sa kabubuton sa kung amuhan to sa langit. Kabubuton samahan mga pinalangga nako nga mga higala. Salmo 40 versikulo 8, nagdali ako pagtuman sa imong kabubuton og Dios ko og ang imong kasuguan na naa sa akong kasing-kasing. So ang kasuguan kabubuton sa Dios. Muna nga magtuman ta kabubuton sa Ginoo, daghang kabubuton ng Ginoo gisugo. Pagkaon pinili. Okay, pinili man ta. O niya butangan sa taniag timaan. Adlaw ipapahulay. Dayon magbantay sugo. Dili kay sa likway ang sugo, duhaon na lang ang sugo. Disod na siya nga una-una. Way bisan unsa nga
mahugaw nga pasudlon ingos pinadayag 21:27. Apan din hinini walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon ni ang nagbatasan sa malaway o sa pagpamakak, kundili sila lamang nga nahisulat diha sa basahon nga iya sa kordero sa basahon sa kinabuhi. Mo ni akong gingon nga kung atong i-judge nga ang mga nabautismuhan di maluwas, di malangit, may impyerno, sayop ta. Ngano man, pagdawat sa tao sa bautismo, iyan ang ipasulat ang iyang libro, ay iyang pangalan sa libros kinabuhi. Pinadayag 20:15, ang ngalan bisan kinsa, di gani makaplagan das libros kinabuhi, inigbalik sa atong Ginoo, iitsa siya dito sa linaw nga kalayo. Busa, ang mga pasudlon dito katungwa nagbatasan sa pagpamakak. Sultis tinuod gyud. Kung mabasa nimo sa Biblia nga si Jesus ang pangalan, isulti na. Nga kana siya mao gina siya mabasa nato Jesus. Dili kay buhat-buhatan nato atong usbon-usbon ang iyang pinulungan aron mapaingon siya sa dili mao makapaglaom. Unya sa Galacia 5:19 hangtod sa 21, dayag kaayo ang mga buhat sa unod nga mao kini hilawas, kahugaw, kaulag, pagsimbag mga Dios-Dios, panglamat, mga dinumtanay, mga pakigbingkil, pangabubuho, kapungot, iaihay, sinupakay, nani dinhi, kasina, bugubog, gudyaka, bahakak, o mga butang nga maingon-ingon niini. Pasidanan ko kamo sama sa akong pagpasidaan kaninyo kaniadto nga ang mga nagabuhat sa maong mga butang dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Muna higala kong yaw-yawi, ako medyo kang amigo. Amigo yuta. Bisag unsaon. Amigo yuta. Pero atong teaching, atong yung subay sa balaang kasulatan aron nga daghan ang adto sa langit makapaglaom. Ay katapusan nga bersikulo akong basahon itong pumalandungan. Pinadayag kapitulo, ilam ni, 7:9. Ato ning pamalandungan, kay moingon ang uban nga, ang 144,000 maorigi malangit. Kanang 144,000 maihap na. Nya moingon pod ang uban nga mga nagtuon sa balang kasulatan nga sila rin po'y maluwas. Sila rin po'y malangit. Kay ilad yung nailhan ang tinuod nga pangalan sa Amahan. Kay ang buhat 4:12 nag-ingon man dito nga wa nay laing pangalan pa. Ilalom nining yuta, langit, lalong langit nga makaluwas. Tinuod yun na, wa nagilaingalan pa nga makaluwas. Kana ra gyud si Hesukristo. Si Jesus ra gyud kay maoro man na siya, ingon siya ang anghel nganlan nimo nig Jesus. Ang pulong Jesus kay siya mahimong manluluwas sa katawhan. Ngalan gyud Jesus. Mao gina imong mabasa diha. Una nga ug ato ni siyang punan, wa kita problema ng pagpuno-puno. Pero atong basahon ang 7:9 pinadayag. Ingon siya dinhi tapos niini mitanaw ako og ani akaron diay usa ka dakong panon sa katawhan nga walay bisan kinsa nga makaihap gikan sa tanang kanasuran, gikan sa tanang kabanayan og katawhan og pinulungan nga sa atubangan sa trono og sa atubangan sa kordero na nagtindog sila nga nanagsulob og puti nga hatag-as nga mga biste. Niya nagdala sila mga palmira diya sa ilahang mga kamot. Walay makaihap mga kapaglaom. Wa may makaihap, bot pasabot, ang pag-ingon nga 144,000 dili na siya malalis. Naaman, mabasa man nimo na. Pero kanang mga tawhana, mauna sila ang mga mag-alawit. Hindi na to ang konon nga. Tungod kay membro taan ng 144,000 niya, war ba na sila mahugawig babae. Unya tanan ra ba mga
tao ron, mga minyo or bang uban mga tao ron, apoy uban nga punipon ra pod. Unisod na siya. Una nga ato gid sa ato sabdog tinuod ba, aron nga di ta ma siya koy sa taro. Una nga ato gini siyang tutukan. Way makaihap. Na di na to saligan ang atong pagtulunan nga kitar gyoy maluwas. Mabitaw na ingon si Kristo, lakaw mo sa tibuok kalibutan iwaling mayong balita. Unyan ingon sa 16:1 sa Roma, wa na ko igakaula o mayong balita kay kini mao ang gahom alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Tanang mga tao gani wa na gipili ang Dios. Grisyanhon ka man, Hudiyo ka man, o unsa rasa nimo diha, basta magbag-o lang ka. Duol ka ni Kristo, siguro kinabuhi nga walay katapusan. Ni gabi mga kapaglawom atong pamalandungan. Kung ikaw karon nagalingkod sa imong lingkuranan, nagapamalandong nga ikaw gusto nga luwason sa Dios, ayaw pug nga imong kaugalingon duol sa Ginoo. Pagbag-o, pangayuas Ginoo nga mabag-o ta, pinaagi kaniya. Dili kay magbuot-buot ag pagkamatarong sa tong kaugalingon. Ato na sa wayo ng uban kay tungod nakalapas sila. Yaw, atong ipakita sa Ginoo nga ang atong pagkamatarong atong gidawat gikan niya. E kanang pagkamatarong nga atong madawat gikan niya, mo nay mulahutay. Pero kini lang atong pagkamatarong dili ni kahaponan makasala ra gyapon ta. Atong pamalandungan sa makadaghan makapaglaom tungod kay ikaw ug ako nagakinahanglan sa kinabuhi nga walay katapusan. Tuni gabi wala magitaigong panahon. Ang pipila ka mga gutlo aton lang gamiton alang sa atong pagpasalamat sa atong buhi nga Dios nga naghatag siya kanato kalampusan pagsibya sa iya mga pulong sa kahanginan. Salamat usab sa kinatibuk-ang puwersa sa mga Seventh-day Adventist. Ilabi na sa atong tanan nga mga tigpaminawan o nagsunod sa atong Facebook. Salamat sa inyo nga pagpakig-uban o ang puwersa sa Seventh-day Adventist nga gipanguluhan sa atong pinalangga nga presidente kapaglaong Pastor Charles Nogra. Yabagan usab kini sa atong communication director kapaglaong Pastor Lilord Arangis. Maingon man ang atong station manager nga mabtikon kayo, Pastor Efren Ortiga, o sa atong bag-ong production manager, si kapaglaom Pastor Dwayne Clavis. Ang atong mga media missionaries usab nga padayon nga ni hatag og panahon pagboluntaryo nga pagpahat yun ang mayong balita ngadto sa uban nato nga mga higala nagkinahanglan usab sa kaluwasan. Nini gabi wan man tay igong panahon ako mong gihangyo sa pagpag-iuban alang sa itong pagampo magampo ta. Dios nga magagahom nin taknaa sa gabion. Salamat sa imong pagkamaayo kanamo. Salamat sa imong dakong gugma. Salamat sa mensahe nga among gisawan. Diin ang imong mga pinili o Dios, imong gitagan-an og puloy-anan diha sa langit. Ang among gihangyo kanimo Ginoo, aga ka kami matagkaron og unya sa dalan nga among ginalaktan. Ang kalisdanan nga among masugatan sa kinabuhi. Mga pagsulay nga among ikatagbo matagkaron og unya sa among kinabuhi. Andama ang among kaugalingon Ginoo, nga makahimo kami sa pagbarog dili tungod sa among kaugalingon kundi tungod kay ikaw among gidawat nga among manluluwas sa among kinabuhi pinaagi sa santos nga bautismo ug gihimo mo kaming instrumento nga mahimong iwag ngadto sa mga katawhan nga naapas kang ngitngitan. Among giampo Dios ngitak naa sa gabion. Panalangini ang imong tanan nga mga anak tibok naong sa yuta. Ang gingharian, imong gitagana alas matag usa kanamo. Among mapuy-an, mapahimuslan o ang kinabuhi nga walay katapusan. Among mangkon. Lauman namo ang kining tanan among gihangyo, madawat o pasaylo among mga sala. Among kining ipangayo pinagi sa ngalan ug gahom ni Hesus nga among bugtong manluluwas. Amen. Wala kita igong panahon sa ngalan na lang sa kinatibuk ang puwersa dinhi sa AWR kining inyong bus nga lagad Evangelist sa Rusty Daguhoy.
Mosultig mo ingon samtang ang tao mo hilak kana nagpasabot nga wala pa makubsig paglaom. Dalaygon ang Dios, mayong gabi Pilipinas. Ang takna hapit na nga si Hesu Kristo mubalik. Ang takna hapit na. Higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kami temporaryo nga manamilit og magapadayon sa pagdapit kaninyo hangtod sa sunod nato nga pagsibya sa samang takna ug sa samang higayon dinhi lamang sa inyong paboritong istasyon, Adventist World Radio Toledo. Ang takna hapit na. Ang takna hapit na. Anak, balik na